Aksidente sa Mandaue City, mga basiyo sa beer nangahagbong gikan sa usa ka delivery truck og nangataga kini sa daan. Samda ng usa ka motorcycle rider tungod sa nangabuak nga mga botilya. Dunay shortage sa beeron. Ang report ni Nico Serino. Gidali paghipos ni ini mga trabahante o mga personnel sa team kining nangabuak nga botilya sa beer nga nahagbong sa daan. Ang delivery truck nga puno sa gipatong-patong nga case sa beer padung unta sa ilang planta sa may highway Mandaue. Apan sa bahin nga may kurbada gamay ang daan nangahagbong og kalit ang pipila ka mga kahon sa beer ug nangabuak ang basiyo. Timing sab nga nagsunod ni atong higayuna ang motorsiklo nga gimaneho sa usa ka empleyado sa meat shop. Misarasay ang motor ug nasamad sa kamot ug batiis ang driver. Nakahagbang iyang file nga padung sa karba niya. Nagsunod ko. Wa na ko kalikay kay lapad man kayo ngayang pagkahagba gyud ko ni. Gitabang sa emergency responders ang driver aron madala kini sa ospital gumikan sa samad nga naangkon. Wala nagpa-interview ang driver sa truck nga si Junji Escosora. Pagkahog, timing sad nga duol kayo ang motor. Naligsan sa motor niya kay tungkol sa kadagang mga botilya wala na ka-control ang motor, natumba sa motor. So wala man siya ningon nga dili siya sadan siya sadan pero nahog lang jud daw ang mga kahon. Samtang obserbasyon sa kadagkuan sa Traffic Enforcement Agency, walay higot ang mga kargamento sa truck. Dapat na sa higot o trapal. Canvas cover, gitawag itong canvas cover. Dapat, usada sa safety mission na ito, mo ilang kuwang karon nga nikos o accident rin sa daan. Liko ang nga sa kaon, muna nga, dali rin kayo mga kuwan siya, mayabok. Ang hitabo nakabugna sa bugat nga dagan sa trapiko, mga alas 10 kaganihang buntag. Hinuon, dihang nahawana na ang daan, gipaagian na pagbalik sa mga sakyanan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitong Bisdak.